RMN Drama presents What's the Style? Pagdumot Style! Timan ilang kini. Ngay nag-abot sa panahon sa panudya. Pangitaon ko yun ikaw. Ug watas-watason ko ang imong kasing-kasing na nagtago ni ng dugan mong malibuto. Palami Style. Ipayon ko ikaw. Ihatag ko kanimo ang langit. Lipaya ko. Nagpahor ko. Lipaya ko. Kasilag Style! Gikasilagan ko ikaw. Magkalimtanahin na lang ta. Ganun ako gusto magkita lang kaya pag-ibo kanino. Lisod ng papalikod ang baha. Maygon sa bukid. What's the Style? Mga sugilanon nga matapos matag-adlaw. Sa mga nagkalain-laing hitabo sa kinabuhi sa tao. Mga hitabo nga dili gayud makalimtan, kay nahasulat naman sa lapihan sa panahon, nga bisan ang mga dagkong balod, dili gayud makabanlas sa mga lama sandumanan, nga dili mahimong makalimtan. What's the Style? Gidalit sa RMN Drama. What's the Style? Ako si Harvey. Ginaingon, angay mong timanaan. Pamilya mo yun ha, una pang higala. Kaya ang pamilya lang nimo ang muunong kanimo kung walang-wala ka na. Mao kining nahitabo sa kong kinabuhi. Gadili na ko mahimong may kalimtan. Harvey, para kag kinsa man ang gitakos mong bugas na gisuod mo ng plastic. Akong dadon na Timarjo. Asa man? Magluto-luto mi sa akong mga barkada. Lingaw kayo. Kung ang migbugas mo, magdago. Oh, hayahayas ibong mga barkada sa dadaan ni mong bugas. Unyag mahurot ang bugas, kita mo'y waylong agon. Aw, palit. Ato na ba tayo? Oy, Harvey! Ay, pasag din na lang si Harvey Marjo. Nag-ano dalang ginang manghura, mada? Ayaw na lang guna siya hilabdi, aron na may kubot. Basta mo ulit to, pangayuon ako iyang sweldo. Di gali mo hatag, dapugon gid ako siya ba? Hi, Ate Marjo. Hi. Sama, nildo na mo? Nildo mo lang. Nga mo dito eh. Be, Ha? Letter B? O si B? be, kung kamot, tanawa kong kamot. Uy, Hatagi ko sa imong sweldo kay gamay na lang atong bugas. Nya magpalit ko, mubayad ko sa kuryente aron di ta putlan. Unya mo palit po kog mga maintenance nga tambal para ni mama. kining, time pa sa Ate Marjo, kining, naghana ko na lang imong gingalan. Ako din ang obligasyon. Ikaw din. Na ako'y ako dire kana akong gipangayo nimo para abag-abag lang nas mga gusto kong dinis ato oy. Ngigdo ni Mutisa. Wala ko'y gasto na sa kong nga barkada. Hoy! Gasto na ko. Nayabag na ka? Kuya Harvey, ayaw unahan na imong mga barkada. Unahan ming imong pamilya. Tabangi ko, Harvey. Dili ko makauli sa amo kung huwa ko ikahatag nga kwarta sa akong amahang palahubog. Ay, nagila ko, Lin. Ay, kabla ka, Pero, sa usa kong kondisyon, Unsa man, Harv? sugtan ako. Aw ka na, Radi, ay. O sige, gisugot na ti ka, Harvey. Oh, dali, yes! Unsa? Gitagaan na nimo kwarta para sa amahang palahubog ni Colin nga ayaw na mundo ha?
Harvey? Lagi bay? Kwarta ra, o yung blade mo? Kwarta ni mo, ha? Muna nga, kamong akong mga barkada. Kining, siguro mo, bilib mo na ko. Bilib-bilib jo kayo. Bitaw-bitaw. Ya, gusto barbecue, okay naman yan. Kana, radi ay. Eh. Okay kayo. Sige. Okay. Ma, datong sa ospital. Ayaw. Nga naman, ma. Huwa tayo kwarta, Marjo. Ayaw ka bala ka, ma. Duhami nagtrabaho. Kami si Harvey. Kami nagkibahala ni mo, kun. Hain ba si Harvey? Apasa? Ay, unahon ka da sa ospital. Kaysa pagitaon pa na ko sa Harvey. Apasa siya, Marjo. Kay gabi inanda ko. Basig unsay mahitabo niya simba ko. Muna unsa ka ba, uy? Bisag bet unon ka na sa ospital, si Harvey gapon ang pinangga ni mo. Huwag mo imong gikabalakan og maayo. Huwag ka mabalakas sa imong kaugalingon, ma. Uy, nag-text si Ate Marjo na. Hain ka. Pauli na sa ato. Kung naa kay kwarta, dadto na to si Mama sa hospital. Uy, nausap ka dis, Mama? Ako replyan? Akong pangutanon? Saan man tabo ni Mama? Anong tatuon siya sa hospital? Isin ko na ni. Hi! Kulin, so nahubog na ka? Oo po, kay imo man kong gipugos og painom. Saba ko nimo, ha? Sige. Ay, unsa man tong gahi nga ako nalingkuran. Flashlight to, flashlight. Ba, init lagi. Gion man ako. Abi ko na biya akong hikapon. Gahi agud ani. Dili lagi ni flashlight. Ang kao na. Di bitaw. Ay, kasi mong buhaton na ko ayo sa buhata. Nga naman. Guys, ako kwarta. Naaman ko ng akong isuon. Ang gisugo ni Papa. Nangayo para palit og 5 kilong lechong baboy kay birthday ko no niya. 5 kilong lechong baboy? Sure. 5 yun, ha? Sige. Dera. Kadito, dalion tadi. Dang 5 kilong, para 5 kilong lechong baboy, Akin na. Ay, wala, madayon gid ang birthday sa amahan ko pala hubog. Ay, nagwa si kwarta. Ay, importante na. Maangko na ko nung gabi. Sumpay pa din mo. Harvey. Tekilid. Inda. Tekilid. Isahin mo sa kapa. Paita ini ay. Ganiha lami. Karon. Ay. Naglakaw lang noon ko pingos amo. Usaon. Kan ko'y kwarta nga. Plitig taxi. Horot ay. 5 kilong litson. Ay, mingawa ni Dapita ay. Ngit-ngit pa yun. Brad. Uy. Nol ka niyo, wala. Ay. May ganiagi ka ni Dapita. Basta may tuyo ni mo. Sabihin mo, Oh. kanina rin nagbarog-barog din yung bansa kong amigo nga si J. Badge. Mga butan lagi mugnaw, no? Mga butan Binibitaw ka niyo mo. Ah? Are.
Ang bilang cellphone, bitaka, lahas, kanang tanan nga nasa mulawas ang bina. Katong kao, do, hasta mo to. Wag ito siya, oy. Ambelo, sawa ni Brata, kay Brata. O sa Brata. Kwarta, Brad. Kwarta. Wa ko do Juan, wa ikorta. Ay, kalma lang Juan, mundakar magkonsehal Pando, kalma lang. Mabutal ko ni Moy. Sawan. Ayaw nang ayaw. Lutan mo ang kilid mo, ha? Wala di ko'y kwarta diri. Mugos man ka, oy. Buang ni Juan, tumama Juan. Ayaw, ha. Ay. Dagan ito. Diyos ko, luwas na akong manguod. Luwas na si Harvey. Ikaw ba ang tagtungod sa pasyente nga nadunggaban? Oo, nurse. Ma'am, kinahanglang kaabunuhan siya kay makabags nga dugo. Daghang dugo ang miagas gikan sa iyang dinunggaban. Unsa? Sige, nurse. Salamat kaayo. Karon dayon mangita ko. Unsay blood type ang inyong gikinahanglan? Blood type A+, ma'am. Daghan ni kasiya sa type sa dugo. Dili ka maglisod ini, ma'am. Kinuo ko. Giduol ko ang mga barkada ni Harvey pero way usa na gusto mohatag sa ilang dugo aron maluwasan akong manghod. Asa man ko mangita ini og dugo aron maluwasan akong manghod? Asa? Salamat. Miliyog na akong manghod. Harvey, Dong. Pati Marjo. Hain ko. Sa ospital. Salamat kay luwas na ka. Bahala kong dako tag nabayad alang sa mga donors nga may donate og dugo nimo. Naabunuhan dayon ka. Ug luwas ka na. Ibayad pa mag-ate. Yan ko'y daghang barkada. Unsa? Ha. O bitaw, daghan kag barkada. Pero bisag usaway mihatag sa ilang dugo aron unta ka maluwas. Muna kung giingon nimo Dong Harvey. Mas maayo nga unahon mong imong pamilya kaysa imong barkada. Karon kipasagdan ka na lang nila. Mo pa nagtasiya sa imong mga barkada Dong Harvey? Nga mobiya na lang nimo. Nagupok nga akong kasing-kasing sa gisulti ni Ate Marjo na ko. Naway usang barkada na ako nga naluoy ug midodate sa ilang dugo aron ko mabuhi. Nikaamgo na ko. Pamilya ang angay unahon kaysa mga barkada. Maguto mga kasama ang kaagi ni Harvey dinhi ning atong tulumanon. What's the style? Nakaamgo is style. Kining maong sugilanon gisuwat ni Cecil Danyusos Cabrera sa direksyon ni Terdy Adrocan. Spinner, Ariel Mancao. Recording editor Randy Tayad. Soundman Christian The Walkers Jano. Dalit ka na to sa RMN Drama.